Sa milabayng bulan namugna ang 11 Mother's Wellness Lounge sa tibuok nasod ug kini napahimutang sa provincial capital sa Combal Province pinasiugdan na usab sa inisyatibo sa grupo sa kababayenhan ug hunta provinsyal. Dinhi sa Mother's Wellness Lounge mamahimong komportable makapahulay ang mga buntis ug mga gapasusog inahan. Abli kini sa mga empleyado, katawhan sa Combal o bisan si kinsang bisita. Sa maong lawak dunay kuna, duyan alang sa mga infant ug duna usay kapahulayan ang mga buntis ug mga nagpasusong inahan. Duna usab kini telebisyon, DVD ug radyo nga nagapatukar og video ug music kapambata o di ba kaha kanang haom sa mga inahan. Mga balasahon kabahin sa pagmatuto sa anak ug uban pa ang giandam dinhi alang sa mga buot mo pahuway. Nindot nga setup kun background ang lawak niini kini tungod og alang sa mga komportableng lounge alang sa mga pregnant ug lactating mothers nga mao'y nag-unang katuyuan sa mga opisyales sa Combal sa pagmugna niini. Kini kabahin lamang sa nagpadayong programang pangkalambuan sa Combal Province. Uswag Combal.